Hilo. Nasa Durame. Ha? But? Nandito? Ay sa dengan. Samanan. Napakoy buhat tong day. Saan ka? Tiwas ako guna ato sa atong ka ganasan. Ha? Sige han. Tol. Hoy! Tiwas ako bukan sa ganasan. Sige na, tol. Sige. Ayun sa mo. Pagwa sa mga. Oh, sige. Turuan mo muna si Rodel paano mag-kung fu. Tara. Tara. Bayaw, iwan ka lang mo lang namin ha. Sige bayaw. Sige. Ako na usa diri. Ato sa kong tsunami. Ay! Ako naman usa diri. Oh, bago ang lahat pamangkin, turuan mo na ka na sa mga basics. Kayahin mo ako ha. Okay, ganito unang step oh. Ha! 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 Tapos ha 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 ha. Gago! Katapos nun, ito ang last step. Oh! Yeah. Yan, very good. Ngayon, tapos na tayo. Punta tayo doon sa punching bag. Ayos. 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 Sige, sige, tara. Punching bag. Oh, Rodel. Ngayon, tapos na tayo sa basic. Dapat i-apply natin ito sa totoong buhay. Sige. Dahil wala tayo kalaban, practice muna tayo sa punching bag, ha? Ayos. Ayos. Sige, tara. Yan, tama yan. Pwesto mo pumangkin na. Kumari, ito ha, kalaban. Ha, kalaban. Apply the basic, ha? Apply the basics. Sige, first step. Ha. Ha. Tapos. Ha. Ha, ha, ha. Ganto. Ha, ha, ha. Yan, tapos ganyan. Ha, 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 ha. Yan, tapos last step, ganto. Ha, ha. Ha. Yan, very good. Isa ka tunay na pamangkin. Bravo. Aper. Oh. Tapos na tayo sa mga basic. Punta naman tayo sa mga espada. Sige. Oh, sige, tara. Hanap tayo ng espada, tara. Ayun, may espada. Nag-isa tayo. Sige. Tara. Ano sa? Magiging isa kang tunay na Kung Fu Legends. Tara. Dito tayo pamangkin. Malaki lugar dito. Masarap ang practice sa espada. Ha? Okay. Kagaya ka rin ha, ako mauna tapos kagayahin mo. Ha? O, sige. Pero bago wala ha, dapat nakapikit ang mata mo para malaman mo kung nasa ang kalaban. Ha? Okay, ito, ganito first step ha. Pikit mata tapos ito. Yan, tama. Pangalawang step, ganito. Yan, tama. Pangatlo, ganito. Ha! Ha! Bagay na, budya, may kuko. Ha! Ha! Batamaan mo ko ha, ganito. Ha! Ha! Ulit. Ha! Ha! Yan, tapos last step, ibuk ka mo naman, mata ka mo, ganito. Bulaga! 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 Yan, tama yan, magaling ka na, Kung Fu. Pahinga mo na tayo ha. Yan, tara. Yan. Pagod ako sa'yo. Meanwhile, It really hurts. Ang mahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Ang ganda ng dalaga. Madar! Oh, cellphone B. Cellphone? Oh. Sama ni mo. Nako'y tawagan akong my love so sweet. Honey, my love so sweet. Yes, the best. Sige, oh. Ayun, ni mo? Oh. Okay ka? Yesterday. Sige. Nay na. Sige, madra. Ay, Junami. Ingon ni mong papa, dili pa ka pwede mag-uyab-uyab. Naman. Dauro yambut. Bawa ka ng papa ni mo na taas patilya. Oo, masuko to. Ambil na cellphone. Oh. Tawagi sa kadiyot. Tagawa, tawagi. Sige, sige. Sige.
Sige ha, balik ako. Sige, madam. Salamat. Sige. Han! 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 Ay, sama na. Alam ang silipon kay Hugman eh, Junami. Bakit sa mga sida? Tawagan ko na isang uyab. Uyab na ba to? Oo. Paano yung aragod to? Kisa Parang man, ganda bataan. si Junami? Kisa man. Kisa pumda si Rodel. Sige, balik ako Han. Sige. Hindi nga po na silipon ni Mother. Oy, may signal ni. Junami! Yes, mother. Matuwa ko na kasi mo papa. Naman. Dauroy, nasukuto kay nan. Uyab ka. Tara na. Tara. Ako, banan. Tara. Han! Tara si Junami, Han! Asa raman? Tara na. Naman, father. Naman. Unsa man to gingon sa imong inahan nga naguyab-uyab na maguno ka? Naman, day. Bawal. Ingon ba ka bawal kay wa pa mo ka mag-eskwela? Suroy na, good. Pakita ra ko ba nang mouyab? Dada na dire. Oh, sige. Matawagan na. Gitawagi sa Honey, my love, so sweet. Hello. Honey, my love, so sweet. Parion daw kuno ka sa akong papa ug imong father. Oh, panahon me. Kami duha papa. Oh, sige, mo na mi. Karon dayon? Yes, now na. Oh, sige, mo na mi. Sige, bye-bye. Sige, amping. My love, so sweet. I love you. I love you too. Tana, gandam ta. Ato tuwaton sila nga to. Tara. Ito na, Junami. Sawag ka na, magalang ka na mag-kung fu. Pwede ka na lumaban sa mga Amerikano. Ba, pahinga muna tayo dito. Otol, Uy, Otol! Bakit? Hello, ta. naguyab-uyab na maguno ni imong kuan. Ha? Magsabot na ron kay moabot man na ron. O, sige, hindi. Opo ka ito, bayaw. Dito ka, opo. Salamat, bayaw. O, sige. Hintayin natin ang shoota mo. Nakita ko sa kanilang mga kung fu. Kami dalawa ni Rudil, ha? Pa! Pa! Sama ka pa! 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 Uy. Uy. Pa! Pa! Unsa man? Pakaon mo ka sa bebe. Reza, kadiyot! Ako sa pute! Unsa man, nak? Tawag akong kuan pa ba? Akong honey, my love, so sweet. Ingon siya nga, patuon daw ko sa iyang papa kay makikistorya o niya ubanon kuno kanaho. Adto ta po, sige na po. Unsa man, anak? Ingon man to si Honey My Love so sweet pa nga karon kuno dayon. Adto ta pa. Na? Mag-una pala ako, nak. Sa hektarya daw ang gunahono, ito ba? Pay mo, rago na ang saburan. Patay. Ingon ra pa to si Honey My Love so sweet nga magdungan kuno tagad to. At unsa na kuno gunahon ni mo gud? Ikaw mag-una ito daw. Mura pala guwapa na mong uyab ni mo. Ulaw kunggoy. Sabiha pa kadto nimo pa ay. Wa man ganay ko mareklamo nga kanang imong nawang murag ipis. Nga napay imong pusod nga murag tabay. Ay pangyana pa, grabe naman kadto ka. Nak, muna magtagtao daw, hapusin na. Kini buna tangtang ni man eh. Ay, abo. Ayaw mo pagingana pa. Basig nakalimot ka pa nga kaya ka nung itug-an ni mama. Basig go na kay kadabuan. Hindi ra malalim na trabaho tong China. So, Joke lang ito, nak. Apa na tiwasa guna dari anak. Sarap na hektarya na. Nala mo ba ito, ah? Sige pa. Basta pa ha. Kundi ka maadto. Wa adunay mong kadabuan. Tara na ko pa. Ha? Kadabuan pa. Sige, nak. Amping. Yung pagpanaw. 1 hour later. Pa! Pa! Itaasan niya ang gisuot pa kung sakto na ba na okay na ba na
nga ba? Okay ra, suot pa. Okay ra? Okay ra to nak. Lagi, matun ko. Eh sige, budungan lang ko nak. Ah, sige, tara. Yes, honey, my love, so sweet. Hello, honey, my love, so sweet. Ano sa'yo ba yung problema, day? Wala, lingkod na diri. Dili na, lingkod na. Aw, ikaw day tong kuan. Lingkod. Uyab si Mito na mi day dong. Yes, boss. Ngano umagay sa nina? Pulo, di busog. Kamay nakapula na. Plain na, plain. Pulo. Putob diri. Asa, Amingko, asa, ikaw, asa. papa, boss? Oo, ako. Amingko. Mama, asa, mama? Tara. Puno tayo, mama. Ikaw, kinsa man ka? Ako Tiore Durame. Ang gwapo mo para. Bless ka dali, bless. Oo. Bless. Salamat. Ikaw, kinsa man ka? So, ang kwancho namin. Bro. By the way, guys, all na yung airpot, guys. Mao na. Nya dong. Sa may trabaho sa imong mga ginikanan. O sa may ibuhay ni mo ni Junami. Kana, mother, why problema na kay akong amahan na ani farm. Ang akong mother nasa China na business. Why problema? Dato day mo di ay. Yes, of course, why not? Teka lang. Galing ka pala China. Eh, Yes. marunong ka mag-Chinese. Yes, marunong ako. Sige. Bigyan mo ako sa example. Ha, sampulan mo ako mag-Chinese. Sige. Sige. Isa, magulong na ako. Next game. Fong Koila. Tara kang kala. Abo Chikek. Kek. Abo Bo Chichang. Chijiji tong nang. Abo Chikek. Ek. Chilong choy, chilong loy. Chilong ba mo sila siridong kong na. Bilang mo chak. Irang nan. Gago! Oh, tol! Ayos pala tong batang to eh! Pahig ako na, pakasalan na, Doname! Boto ako dito, boto! 100%! Ayos! Okay maday kang bata ka. Diya ikaw pare, wa kay kuan na plano. Unsa may kasulti nimo sa ilang relasyon? Oo, okay ram ko sa inyong relasyon. Ikaw pre. Huwag mo kayo sulti-sulti. O sa may ika-comment ni mo nila. Kasi nabahon na na yung baba. Okay ra? Dinuot? Okay kayo. Kanang pasensya naman dyan si Papa kay gika po nag-rehab god kay adik mo na. Pasensya lang ka dyan. Unsa man, okay na ta? Kasi nabot na. Okay na, tol! Okay na. Okay na! Ayos na! Boto ko sa inyong relasyon. Kaya nagmahala man mo. Okay na mo. Open na ka mo na. Thank you. Sige kong kuila. Tara, kokong na! Abo Chikek. Ek! Yes, sir! Pa. Okay kayo pa. Pa. Okay ra dong. Bal. Ano na ta? Sige, Tabi. sige. Dito ka Abeng. babe. Dito ka babe. Tara. Ato ta sa kama. Tara. Bago ka pamakin, turuan mo na kita sa mga basic. Yakan mo ako ha. Sige, ako na. Ganto. First step. Ikaw. Bago ka lahat pamakin, turuan mo na kita sa mga basics ha. Gayahan mo ako ha. Ako na. Sige. First step. Ganto. Balik. Ulit. Yan. Ganto. Ganun. Yan. Pangalawa. Sumigaw ka na ha. Amang. Bago ang lahat pamangkin, turuan mo na ka na sa mga basics. Gayahin mo ako ha. Sige. Ganto na step off. Ha! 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 Tapos ha!
Yan, tama yan, tama. Sige, Kapsat, kanto. Yan. What's up mga katsada? Dakan kayong salamat kay inyong giuman ang Video! kung gaganaman sa video, please subscribe to our YouTube channel. Tsada kayo go! And click the notification bell para updated ka sa mga videos, vlogs, vlogs na pag-upload pod. And please Like, comment, and share! Isa. And see you next time dito lang sa Tsada kayo go!